Hi, ma'am. Ano itong may anak sa Manila? Oo. Okay. Kuhan, ma'am. Kanang naarabes, ipa-deliver na rin sa mga Barbie doll. Wow naman! Nakay-order? Nope. Barbie. Nay, apo? Nakay apo? Hindi ko alam kung para sa imuhang apo or para sa imuhan. Para sa imuha daw. Oh no. Barbie? Pwede ka naog sa kajit, ma'am? Ano yun? La Barbie na ba ni ma'am? Barbie! Sabi ko na! Dula kaya po kag Barbie? Basin sa no! Sa imuha man ko daw ni. Kanya ang kakuan na ni narabay bayro nun nga 3,800. Isa man gani sa kaset. Barbie siya nga dako dahil na siya sinina. Kompleto na tanan pati Barbie house. Sabi ko na! Yes! Kaya ko no. Natingala gani ko nga. Gilda Bergen. Sa imuha nakapangalan ang Barbie. Oh no. Kala na mo. Kaya na mo ubata ang Gilda, ma. Kaya mo Gilda mo. Okay, Barbie manggod ni. Bola lang yan. Ako nga, siguro favorite ni Ma'am Gilda ang Barbie. Ay! Ano ka Barbie, ma'am? Hilig yung pag-Barbie daw, sa una pa. Ay, saan nasa gamay pa. Sabi ko na! Karon, dula dyan po kang Barbie, ma'am. Wala. Hala na, ano naman ni ma'am? Kasi ka nito na na. Oh Wala pa kasi phone. Barbie doll nga set, 3,800 ka. Wala, wala. Saan kanino? Wala dyan ka nag-order of Barbie? Wala. Sinungaling ka! Deliver ba? Like na ba na? Wala. Parang pupunta Okay rin yun. Kunitan lang yung Barbie. Kuran lang ka na mo. Para pa matuod na. Wala ka ba kuha. Wala kayo pang down drop. Kinintos lang. Hindi ko ipata. Uso ko bala. Balik na lang dyan siguro ng mga item man. Kaya ano na lang. Okay lang magpa-picture mo ninyo. Sorry. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Sige, wala ko ko. Kaya lang dali mo. Tingnan na nga. Kaya Happy birthday, ma'am! Joke lang ko, it's a prank. Kaya na kung ikaw ga-order o Barbie. Kaya na kung mudula ka Barbie, ma'am. Joke lang po. Anyway, it's a prank po. Surprise delivery po. Tanawa, ma'am. Ganahan na ka? Wow! Kana birthday
birthday day mo karon. Imuha na tanan mo. So happy birthday once again po. Ganahan ka. Isa kay gahatag ni mo ni karon. Kabalo ka pinta. Napa kay bana. Kasi mong bana ga order ni. Okay. Oy, ulay ko mo ma. Kita nan maka-afford ani. Okay? Alright ma'am, so mayong utko. Surprise delivery po rin para ma'am. So ikaw si Ma'am Gilda Barrientos po. So anyway ma'am, it's a prank din tayo siya Barbie doll. Wow. Kaya nun dyan ako ikaw magtula ma'am. Kung ako naman din eh, kala ko gata. Anyway, surprise delivery po rin pala nga ma'am. So kani ma'am, magpaila sa amin. We are from Everything Surprises. Okay? So na lang tayo sa ka-special person na gusto ko i-greet today of happy birthday! Pala ko ka naman. Okay ma'am, sa kinanay natin kanyang ka-special, kinanay kanyang ka-loud. Gabisan to, wala siya diri ma'am, is gusto lang niya ipabati sa imo. Kung sa kanyang kahinigong manaw ma'am. Bisan to, wala siya diri, is gusto niya makaselebrate sa imong adlaw na tawhan. Na-surprise na ka ma'am? Ready na ka? Ready na ka? Okay, since ready na sa ma'am, dili na natin dugay-dugay, dili natin langay-langayon. This birthday ni mo today, natin yung mga special gift na gusto ipabot sa imo, ma'am. Sinani ka ng ka-special, natin lagi padala sa imo, ma'am. 1 dozen bouquet of roses. Dala ko happy birthday! Wow, sana all. Okay, so syempre birthday ni mo today, ma'am. Dili lang kay kana, since wala daw dari ang kahatag ni mo, kanilang daw sa ibang ihag. Na siya ipadala sa imo, ma'am. Teddy Bear! Happy birthday! Okay, so syempre birthday ni mo today, ma'am. Inanisap siya ka-sweet sa imo, ma'am. Nasap siya ipadala sa imo, ma'am. Ferrero Rocher Chocolate! Wow! Happy birthday! Grabe! Okay kayo ang birthday celebration na ma'am. So syempre birthday ni ma'am today, napod sila ipadala sa ma'am nga Goldilocks nga cake! Happy birthday once again. Syempre, bukbak sir. Okay, so happy birthday. Ma'am, okay lang ka? Wala ka lang. Lisa dira? Okay lang ka? Okay. Okay, so birthday ni mo today, ma'am. Kamala na ba ako kisagahat gani? Wala siya ka idea. Okay, so karon ma'am, mahibawa na itong kisagata gani karon. Kisay ko pa si ulo ani nga ilaron pa dyan kong Barbie lalo mo. Katawag at si ma'am. Nasa like special letter nga ipadala and then ako ang basahon. Dili na itong mahibawan karon. Kinsay gahatag ani ni mo sa imo. Okay? Dara pa. Happy birthday, ma. Wish na ko mga happy kakaron sa imong birthday. Akong panghinaot nga hatagan pa mo ni Papa ug daghan nga katuigan para makauban namo. Salamat ma ug pa sa pagkamaayo nga ginikanan namo. Especially nako nga na sa akong pagkabuloyagon nga anak pero naara gihapon mo nag-support nako permi dili man nako permi masulti ninyo ug unsa tamo ka importante og kapalangga pero permi huna-hunaa nga love kayo tamong duha ni Papa maong dako kayo na akong pasalamat sa Ginoo nga kamo ni Papa nahimo namong ginikanan. Bisan layo ko ninyo sa pagkakaroon, pero I always pray nga makaubal mo pagbalik ug salamat sa pag-atiman ni Gerald. Ada, ako hangyo nga ampingan mo duha ni Papa ug padayon sa pag-alagad sa tuong Dios. Greetings from Charis ng Saudi Arabia. Palakpakan naman natin. Okay, Charis and Robert ng Recto Manila. Kaning Robert, anak ka pa naman eh. Ako na. Okay, napot siya yung message din from Robert. And for my beloved partner, Charis Fajardo, how are you? Maraming salamat sa lahat sa pagmamahal mo sa akin at sa walang bukas na suporta. I love you so much. Ingat ka palagi. Stay strong lang tayo. Alam mo naman na LTR tayo ngayon. I hope na soon magkasama tayo ulit. Thank you very much. Para po to sa iyang wife? Wife niya eh? Or
nga si Ma'am Charis nga nasa Saudi Arabia. Okay ma'am, so naghatag din nga surprise karon is tumang anak na si Ma'am Charis ng Saudi Arabia, and then si Sir Robert ng Recto Manila. Okay, taga Manila gini siya ma'am. Ano siya, nangabaho na siya sa Manila. Kisa dyan imong anak ani? Si Robert. Kaning Robert. Okay, so ang anak yun mo si Sir Robert, and then ang iyang wife si Ma'am Charis nga sa Saudi Arabia. So, ma'am, kani silang duha mo yung nagpasa ulo aning nga surprise nga para mahimo ni mahitabo karon sa imong birthday. Okay? Happy ra ka, ma'am? Happy lang. Okay. Ako damhang. Surprise nila. Opo. So, ma'am, nga nani, okay ra ba mga kon sa imong ikasulti sa ilang gihimo nga surprise sa imong today? Unsa ba nimong response sa ilang letter nga gisulat para sa imong? Nga kung dako kay nga pasalamat wala na ko damha nga doon na dahil ilahang gihatag na ko nga surprise sa manini na kuratan ko kay wala pag yun ko nag-order na yun. Ako kabalo kung kinsa nga naka ang naghatag og daghan kay salamat ni Robert og ni Charis nga maogi naghatag ini. Ug daghan kay salamat tinawat-unta nga ang Ginoo maguban kanunay kanila ilabi na nga tuwa sila sa layong dapit na nabaho alang sa ilang ugma o panginabuhian. Daghang ay salamat. Mayong udto. Wow, palakpakan naman natin. Alright, so daghang salamat ma'am si Ma'am Manindot nga response para sa mo ang sender nga si Sir Robert o si Ma'am Charis nga nasa Recto Manila and Saudi Arabia. Okay, happy na ka ma'am? Grabe na special di kay kasay mo ang anak. Nabisan to dyan sa diri is give a feel gani ang special kay kasaya ha. Palangga kay kaniya. Wala di ka nagdaho ma'am nga mabutron. Pila ka ba kay mong anak di ay? 5 na sila. 5. Pang ilan si Sir Robert? Pang-apat. Pang-4. Okay, no? Grabe, naka-effort yun siya nga nani sa mga palangga kay kasi mga anak. Okay, so this time naman imuhang isa ka anak dari. Duha, kanipod. Okay, so okay na ba ninyo ma'am, sir? Nga mga ipag-uun sa inyo ang birthday wish para sa iyong mother nga nag-celebrate sa iyang ika-60th birthday. Tama ba? Okay. And then, response sa mong sender nga si Sir Robert at si Ma'am Charis nga may nagpaulaw ng surprise. Dito, tabari bang mother? Happy birthday, ma. Salamat kaayo kay Santon nga dili mitong ko nga maayo nga pagkaanak sa imo ha, pero naapaghapon mo ni Papa. Salamat sa pagka-suporte mo ginikanan, pagkabuotan, sa pagsabot na mo, maski saan dili may perfect ka pagkaanak. Nahinaot ni mga tagaan po ang po nilang Papa og taas sa panahon kay gusto ko makabawi pagit sa inyo ha. Sa inyo ang pagmahal o pag-amping sa mga tanan. Kung sa akong magulangan, nagpasiulo anin ng salamat kayo. Puhon, mabawi na po ko puhon. Salamat kayo aning tanan. I-kiss mo, ihag mo naman si mother. Palakpakan naman natin. Okay, thank you so much, ma'am. Daghang salamat sa inyo. Birthday wish, grabe ka, lovingly daughter, no? Papalanggaon kay nga anak. Thank you so much sa imong manilot nga birthday wish sa mama. Grabe na, paano gid sa mga anak ko ma'am is kauban pa mong dugay, no? Kay para po makabawi po sila nasa puhon. Okay, thank you ma'am ha. Ikaw na po sir, dali sir, tapari mong mother sir. Tapari sir. Okay sir, dira po, tapad. Sige sir. Sige pa sir. Ayan. Imong mother sir is nag-celebrate siya ng 60th birthday. May surprise sa imong sister, sa imong brother nga Sir Robert nga nasa Manila. And then iyahang wife nga si Ma'am Charis nga nasa Saudi Arabia. Unsa man imong birthday wish para sa imong mother? Unsa po nimo ikasulti ka response sa gihatag kaning surprise nga imong igsuon? Nung tanga hatagan kang taas ng kinabuhi. Sige ako. Huwag nag-surprise sa mga kasi kung sa si Robert. Salamat po tayo. Sa tuot sa lungod me. Pero langga niya po ka naman. Langga po ka naman. Kiss mo di hag mo, mother, sir. Kita lang sarang kayo ngayon yan. Palakpakan naman natin. Alright, sila kang salamat sir ha. Okay pa, kisa pa. Igsuon pa niya ni.
Okay, sige po. Ang singalan? Mayolito. Alin, sir? Igsoon ni ma'am. Alin po? Birthday wish lang, sir. Dali, sir. Sakat kayo, sir. Kinabot yun ka. Dito po, napare lang, sir. Oh, na-feel yun ka, sir. Okay, sir. So, imuhang igsoon. Magulang, Magulang, nag-celebrate sa iyahang ika-60th birthday. Kaysa isinta katuig karon, sir. Dayan. Kanina hitabo ni kay tungod gi-surprise siya sa iyang anak nga si Sir Robert ni imong pagumangkon uban sa iyang asawa nga si Ma'am Cherise nga nasa Saudi. Unsa man imong birthday wish para sa imong igsuon sa imong magulang? Unsa po di may kasulti sa imong pagumangkon nga may naghatag ani nga para ga-feel giniya sa imong magulang nga malangga kayo siya sa iyang anak. Okay. Birthday wish, sir. Dayan. Una sa tanan, ako kay kong pasalamat sa akong pagumangkon nga yadeng ako yadeng may pagmahal siya sa iyang inahan. O para nako akong wish ni mana nga hunta akong pangayoon sa Ginoo nga magpadayon pa ning maong pagsaulog sa adlaw niya nga tawhan sa sunod tuig. Ug dako kay kasa niya sa Ginoo karon nga hindi niyang pangidarong nga 60 anyos. Ug hinaot tonta nga tagan siya kanunay sa pagpiskay siya palawas o padayon kabuutan ang iyang mga anak kaniya. Salamat. Pero naman natin si Sir. Alright, sir, just dagang salamat sa imong manindot nga response anin sa paghatag na mong surprise ani kay ma'am and then sa birthday wish po para sa imong higsuan. Okay, dara, mama pa. Ali ma'am. Dara, mother ni ma'am ni. Okay po. So mayong udto ko ninyong tanan sa mga bagong abot. No, dito ma'am. Okay po. Tapari si mother. Tapari ma'am. Ayun, dira lang. Okay? So, ma'am, nanay, imong anak nag-celebrate sa iyang kasaysinta katuig karon. Kay ulahi man kanay, kani ding pagkahitabo is gi-surprise siya sa imong apo nga si Sir Robert. Nga karon sa Manila, inubanan sa iyang asawang si Ma'am Cherise. Unsa man imong birthday wish para sa imong anak karon nay nga nag-celebrate, nagsaulog sa iyang ikasaysinta katuig, no? Ug unsa pod may kasulti sa imong apo nga mo'y naghatag ani nga surprise karon. Salamat sa Ginoo nga ang akong anak gibuligan in taon sa maayong panglawas sa iyang adlang na tawhan sa iyang pagkakasaysinta. Akong ibang hinaot nga siya hatagan pa sa daghang mga katuigan sa iyang adlang na tawhan. Uban sa nagsurpresa aning akong apo nga si Robert, wala naman yung magkakamuli kami. Salamat ako po sa bata na kaya mga pagintao Inomdom yun siya. salamat. Eh, palakpakan naman natin. I-kiss mo naman yung anak mo, ma'am. I-kiss up. Wow, sweet naman ni mother. Okay, thank you, Nay. Kinsa pa mandari. Sige na po. Kinsa pa mandari, ma'am. Papa! Oy, gani, pinakapalangga, pinakagwapo nga husband. Sir. Ayan na, sir. Sige na, sir. Kita-kita na, diri gulaw. Sige, okay na kay sir. Gwapo na yung gyapon kay ka, sir. Sige, sir. Dito. Nay, paulit siya yun, sir. Tara. Sige po. Okay na, sir. Dili na makita, sir. Promise. Gwapo rin gihapon si sir, oh. Okay, sir. Sir, imong palanggang asawa nag-celebrate sa iyong ikasaysinta katuig karon nga adlaw nga tawhan. Then kining imong anak nga si Sir Robert nga nasa Manila may nagpahuloan ni nga surprise para mahitabo ni karon na adiri. Unsa man imong birthday wish para sa imong asawa? Sa imong gwapang asawa, pinalangga imong asawa, ug unsa pa may ka-response sa ato ang sender nga imong anak nga may nagpauloan ning tanan? Nagpasalamat po dako sa among gidawayan sa among pag-ipon nga abot mo yung 60 katuig ikan sa among pagkabata. Yun, pasalamat po sa among anak nga nakahatag sa among kalipay ang
tuig nga ihang natawhan. Maura. Palakpakan naman natin si Sir. Kiss mo si Ma'am, Sir. Sir, sige na, Sir. Sige na. I-kiss what? Kaya nakakikilig. Sige na. Okay lang, Sir. Sige, kiss, Sir. Kiss. Sir, si Sir may pakisa, Ma'am. Kaya ikaw mag-birthday. Sige na, Sir. Sige na, Sir. Sige. Nagkahuman. Wait lang. Paabutan na to. Okay, sige, Sir. 1, 2, 3. Wait lang. Kulang pa nakakiss si Sir. Pakisa sa. Sige po. 1, 2, 3, kiss. Sige na po. Kiss. Kiss. Sige, Sir. Wow! Okay, thank you so much, Sir. Grabe. Ikaw nakikilig na rin. Dali. Okay, sige. Saan man yung birthday wish kay Lola? Ay, Lola ni or Nanay. Nanay. Sige po. Happy birthday, nanay. Wish ni mo ni nanay. Wish na ko ni nanay nga. Sa may wish ni mo. Magpinutan mi. Wow. Apil siya. Yan. Ikaw. Ay, na po. I love you, Nay. Happy birthday, Nanay. Ay, Sige, nagtago. madam. Tapos nanay. Oh, kiss mo si Nanay. Kiss mo si Nanay, Nanay. happy birthday. Wow. Thank you so much, ha? Okay. Yeah, Rina, happy birthday. Happy birthday nanay. Ina lang. Ina. Sige. Ina po, I love you, Nay. Ay, sa likod. Oh, wow. I-kiss mo si Nanay. Kiss nanay. Maula. Ulaw. Ulaw pa yan. Okay, sige. Thank you so much. Malagang kayo salamat. Okay, kisa pa man. Kaya kayo, ito na naman kayo. Alam mo, nagunto na yun. Hapon. Paglawas na nila daw. Patol na kami tari. Sure? Okay. Okay, so wait lang, sir, ha? Kaya pa naman. Wala na yung mga birthday wish na pahabol. Sige na, come on. Uy, basta magmahay mo, makita mo sa YouTube. Alright, so thank you so much sa inyong tanong. Palakpakan naman natin si Ma'am ulit. Okay, happy birthday po. Ma'am, happy ra ka? Okay, so ma'am, dili lang kay kanina ganatang surprise. Daghan kay magpasabog, ma'am. Daghan kay pasabog ni ang anak. Syempre, it's your birthday today. Dili lang kay kanina ganatang surprise. Tapos sila gi-prepare nga song, haranahan ka man din. At ang sayawan og sweet si ma'am, ha. Puli-pulihan na tong sayaw, okay? Para mahimong memorable, mas special iyang birthday today. Sweet naman, sweet dance. Syempre, kamo magtiayon mo giuna na. Dire. Sir, sweet ka, sir. Okay naman, dala ng bulakan. Sige. Hawid ka sa hawak, sir. Oo, anak. At bang mo. Nalimot mo sa mga kinara. Bayi, babati. Uy, palakpakan natin. Yan, oh. Sweet kay si sir. Kapahilig yung ahat, sir, no? Okay lang pa. Sa buhay ko ito, tanging pangarap lang Yun, oh. ang iyong pagmamahal, ang makamtan kahit na sandali. Oy, puli, next. Anak. Ay, ikaw. Higayang tila pa walang hanggan. Sana'y nang magising kung nangangarap man din. Kung ang buhay na mahulay ang tatahakin. Minsan ay madarapa, minsan di na'y luluha. Di ka na maninindig, pagkat sa buhay mo ay may nagmamahal pa rin.
pa kayo. Ingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko, ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo'y may gagabay sa'yo. Ang aalay ko'y itong pagmamahal ko. May nagmamahal, aakay sa'yo. Aking ina, ikaw ang nagbigay ng buhay ko. Buhay na kay ganda. Pangarap ko na makamtan ko na. Ingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko, ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo'y may gagabay sa'yo. Ang alay ko'y itong pagmamahal ko. May nagmamahal, aakay sa'yo. Aking ina, ikaw ang nagbigay ng buhay ko. Buhay na kay ganda. Pangarap ko na makamtan ko na. Pangarap ko na makamtan ko na. Alright, palakpakan naman natin. Alright, so thank you so much sa manilog ka song, ma'am. Balik lingkod, ma'am, kay mga antatag happy birthday, okay? Okay po. Okay, so na tayo cake. Ang nakabutang sa tawang cake. Happy 60th birthday, Mama Gilda. Palakpakan naman natin. Okay, sa itong kantahan ng happy birthday sa ma'am before I blow mama later, ma'am. Okay? Ready? Clap your hands, everybody. Ready, dance. Clap your hands. All right. Dapat ito yun. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. Happy birthday to you. One more time. happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday Alright, to happy birthday, ma'am. happy birthday. Okay, so ma'am, unsa may mga birthday wish para sa mga adlaw na tawag karon? Ang akong wish, ngayon natunta nga sa kanunay ang Ginoo. Nagauban ka nako ug magpadayon kini dihat pag-amuma sa kong mga anak, ilabi na sa kong mga anak nga tuwa sa layong dapit nga wala sila nakatambong diri natunta nga ang Ginoo maguban kanunay kanila ug maura. Blow the candle, may tayo pang kandila, ma. Yay! Palakpakan natin ulit! Ready? Clap your hands, everybody! Sige na po! Pangko na na! Ready? Alright! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Wonderful mo! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Alright, ma'am, happy birthday mo ako lang ang kung sa may magibati sa surprise nga gihatag sa imong anak karon. Nibati ko dako kayang kalibay kay wala nako dama kon maubot ni og mao ni ilang gihimo para nako. Ug daghan kayong salamat din ni Robert ni Charis nga tuwa sila yung dapit nga may naghatag ini. Daghan kayong salamat ug daghan kayong salamat. Yan, palakpakan naman natin. Alright, sila kay salamat sa inyo ang tanan nga nakasaulog sa birthday celebration sa ato ang celebrant nga si Ma'am. Kasi galing ngalan ni Ma'am?
Ma'am Gilda, nakalimot naman ko na yun. Okay, ma'am, sa kajut lang kay Sir Hai, sa maghawa. Kay Manayo, sa takajut lang kay last na nga part sa program, okay? Ready? Sige, play the music. Kabalo ko, kabalo mo. Sige na, ma'am. Sige na, sige na. Sir, sir. Sige, sir. Balik na, kung sa'yo po. Sige. Unat ha! Okay, so thank you so much, ma'am. Tinigod na concert dito, ma'am. Kay ma-end ako. Grabe, happy kayong celebration na. Ma'am, ganda ko baka nga na inoni din nga celebration ka na may tabo. Wala, good na. Okay, ma'am, so happy birthday once again. Happy lang ka, ma'am. Kalipay lang ka sa imong celebration ka ron. Lako, dyan kayong kalipay ni ma'am, no? Grabe, gihanga po appeal. Mga dancers sila tanan. Okay. So this time, dili lang kay kanina again the surprise. Unang-una sa lahat, thank you so much kay Sir Robert ng Recto Manila and then kay Ma'am Charis ng Saudi Arabia, no? For choosing and trusting everything surprises. Ma'am and Sir, nagkakaing salamat sa inyong pagsalig sa mua. Isip everything surprises. Nalipay kami kay kami gid iyong gipiling na para mayong primasat may tabo diri sa unsa gali nga barangay. Gumbingan? Gumbingan. Nag-ingag sa mga del Sur. Dahil sa may sinote dapat. Okay, so happy birthday once again. No? Grabe, kalapalipayan ang pagsaunag sa mga adlaw na karon makuban sa mga tibok pamilya nga na diri. Bisan pa yung mga anak mga wala diri si Sir Robert. Kabalo ko nga makakita siya ni happy sab siya, no? Sa iyang effort nga nalipay dahil mo sa iyang gihimo karon. So, hindi ako everything surprises kung namin birthday declaration sa imo. No, dalagon kay ang Dios sa imo ikasay sinta ka tuig. No, dalagon kay itong buwing ang Dios gitagaan sa gitagipabot sa tanan ng Panginoon. Ug nasayod ko man nga dili lang kay kini nga birthday celebration na tayo celebrate. Inyong i-celebrate kan dili daghon pagit kay birthday celebration nga ihatag sa Ginoo sa imong kinabuhi. Ug ma'am, kini nga taong kinabuhi sa pagkahimog sa pala nato is kana grasya na nang ihatag sa Dios sa tuang life. And then kaning gugma nga gipabati sa imong anak is grasya pud na, no? Gigrasyahan gid imong anak nga baray babati sa imong nga bisan tod sa kalayo, bisan tod sa kadugayon siguro nga wala na siya kauli at least nakahimog gyapon siya nga mag-effort sa imuha kay ngani para ma-feel nimo nga special kay kasaya. Magpuyon ang tama magbalinawan, magbalikhayon uban ang hugma sa iyong tibok pamilya. Once again, happy 60th birthday. Greetings from Everything Surprises. Palakpakan naman natin. Ma'am, okay naman. Bye-bye ka din. Flying kiss ka sa camera. Bye-bye, ma'am. Huwag ilang ng baby bear. Bye-bye. Flying kiss, ma'am. Alright. Okay,